Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Nabiyuna Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa karong gabi una ato ang ipadayon ang ato ang nasugdan sa libro nga Ad-Durusul Yawmiyah, ang mga lesson, everyday lesson, mga nasiha, mga paalala, og karon naa nata sa topic nga khatarur riya wa annahu minasyirk, ang kadilikaduhan, ang kadelikado ni aning pagpakitang tao og kani usa sa syirk o pagtatambal kay Allah subhanahu wa ta'ala. Sa hadith ni Sa'id bin Fudalah radhiyallahu anhu, kahimutan siya ni Allah subhanahu wa ta'ala nga miingon si Sa'id bin Fudalah nga sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ingon si Sa'id bin Fudalah, kahimutan siya ni Allah subhanahu wa ta'ala nga nadungog nako si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga miingon, idza jama'a Allahu al-awwalina wal-akhirina liyaumil qiyamati liyaumin la raiba fihi nada munadin. Miingon si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idza jama'a Allahu al-awwalina wal-akhirin, kung itapok na ni Allah subhanahu wa ta'ala ang kining mga tao sa adlaw sa paghukom, katong mga nauna nga sa adlaw sa paghukom, mga nauna ug mga katong last, liyaumin qiyamah, sa adlaw sa paghukom, liyaumin la raiba fihi nada munadin, adunay nagasulti. Kung itapok na ni Allah subhanahu wa ta'ala sa adlaw sa paghukom, naay mutawag, naay musulti, naay musulti nga moingon, nagatawag, man kana asyraka fi amalin amilahu lillahi ahadan falyatlubu thawabahu min indi ghairillah. Na ay nagatawag tanan nga mga katong mga nauna sa adlaw sa paghukom ug katong mga last, tawagon sila, tipukon, ug naay mutawag sa ilaha, muingon, man kana, sikin sa man kadtong nagashirk, sino man yung nagshirk sa kanyang mga gawa at siya ay pumunta doon at humingi doon ng kaligtasan. Sino man yung pinagshirkan niya, Diyos-Diyosan o ibang tao, imbes na yung gawa niya lillahi ta'ala, para sa Allah subhanahu wa ta'ala, ay paano yun ako para sabihin ako na mabuting tao. So sasabihin ng yung nagtatawag, pumunta ka doon ka humingi ng tulong. At pagkatapos, sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa inna Allaha aghna syuraka'i 'ani syirk. Si Allah subhanahu wa ta'ala kwartahan kining mayaman, wala siyang pangangailangan. Ibig sabihin, wala siya panginahanglan. So kita nga mga tao adunay panginahanglan. Muadto ka og mag-share ka, o si Pulano nag-share diri pa lang sa kalibutan, sa adlaw sa paghukom nay moingon, ayaw diri adto dito pangayo og kaning kaluwasan, kay dito man ka nag-share, dito man ka nagsimba. Ingon ana kadelikado ang pagpakitang tao. Paano ba yun sa Bisaya, pagkitang tao? Pagpakaron ingnon? Pagpakaron ingnon. Ingon ana ka delikado.
sa hadith pagyud ni Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu ingon niya kharaja alaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa nahnu natadhakaru masih ad-dajjal faqala ala ukhbirukum bima huwa akhwafu alaikum indi min al-masih ad-dajjal. Sa hadith ni Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu kaymutan siya ni Allah subhanahu wa ta'ala kharaja alaina nigawas mi kauban si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa nahnu natadhakar masih ad-dajjal ug kami amo ang gi istoryahan ang may tungod sa dajjal kisay nakaila o nakahibalo sa kinsa si dajjal. Oh, si Shika. Ano, sino yung Masih Dajjal, Shika? Ah, pangit. Oh, pangit nga si ano. So So si Masih Dajjal mo toy kuan ingon nila sa hadith nga usaray mata nya nay nakabutang diri kafir. So ang atong sahaba nagistoryahan na sila may tungod sa atong Masih Dajjal. Unya niingon si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingon niya ala ukhbirukum bima huwa akhwafu alaikum indil Masih Dajjal. Gusto ba mo nga mahibal-an ninyo kung unsa ang ako ang gikahadlukan nga mas nahadlok pa ko kang Masih Dajjal? Ingon si Propeta Muhammad, gusto ba ninyo nga mahibaw-an nga unsa ang ako ang gikahadlukan nga mas nahadlok pa ko ni Dajjal para sa inyo ha? Gusto nyo ba na malaman ninyo kung ano yung kinakakatakutan ko? Mas natatakot pa ako kaysa kay yung si Masih Dajjal. Si Dajjal. Ingon si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana. Faqulna bala ya Rasulullah. Oh, gusto na mo mahibaw-an ya Rasulullah kung unsa ang imong gikahadlukan nga mas nahadlok pa ka ni ato kaysa ni Dajjal. Karon ingon si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam asyirkul khafiyyu. Subhanallah. Ang ako ang gikahadlukan mautong syirk nga nakatago. Wala na ibawan kaning ingon niya an yakuma ar-rajulu yusalla fayuzayyinu salatuhu lima yara min nadhar ar-rajuli ilayhi. Katong syirk ingon si Propeta nahadlok atong syirk nga khafi maunang riya pagpakitang tao. Nagpakaron ingnon. Ingon si Propeta Muhammad example ni ato ang usa ka tawo daw nagsala. Kay naamay ni tan-aw nga nagtanaw sa iyang nagsala, iyang gipanindot ang iyang sala. Gipalamian niya iyang sala. Ngano man, namay nagtan-aw. Katong Al-Fatiha nga alhamdulillahi rabbil alamin. Namay nagtan-aw. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nagsujud, dugay kayo. Usa ka minuto kay nagoy nagtan-aw. Pero kung walay nagtan-aw, pak mura ra ang upat ka raka murag gihimo orang duha. Tungod sa paspas. Ingat inig assalamualaikum. Ang tinudon ta ato, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa may nagtanaw. Ana ra ba? Pak. Murag kuan. Murag electric pa nga perting paspasa. So ingon ana ang gikahadlukan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaning riya nga dili makita. Nakatago ba? Nasa atong kasing-kasing. Nasa kasing-kasing. Kaya wala may nakabalo kung unsay sulod sa imong kasing-kasing. So, yung si Propeta Muhammad mas nahadlo ko ni ana kaysa ni Dajjal. Nahadlo ko para sa inyo nga mahagbong mo ni ana. Mao nang syirkul khafi. Kanang pagpakitang tao o nagpakaaron ingnon. Subhanallah. Na'udhu billah min dhalik. Naway ilayo tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala sa mga ganyan na katangian.
At sa ibang hadith pa patungkol sa riya, si Abu Hurairah radhiyallahu anhu, kalugdan nawa siya ni Allah subhanahu wa ta'ala, na niingon si Abu Hurairah, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, akong nadungog, yung si Abu Hurairah, nadungog na ako si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga niingon, inna awwalan nasu yuqda yawmal qiyamah alay, adunay sa adlaw sa paghukom una nga pagahukuman. Una nga pagahukman, rajulun istushhida fa'utiya bihi fa'arrafahu ni'mahu fa'arrafaha. Qal, ingon si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga adunay una nga tawo nga pagahukman kadtong nasyahid, katong namartir. Pangutanon siya, daygon dito sa diri pa lang sa kuan na daig na kay syahid lagi kaning nagipag jihad siya, nagipaglaban, para kang Allah subhanahu wa ta'ala, fa'arafa ni'mahu fa'arafaha faqal fama amilta fiha. Pangutanon siya ni Allah subhanahu wa ta'ala, nganong nasyahid man ka? Nganong nakiglaban man ka para sa ako Ingon tong laki nga pangutanon katong nasyahid na martir. Ingon niya, qataltu fika hatta istushhidat. Nakipaglaban ako para sa iyo ya Allah. Ingon si Allah subhanahu wa ta'ala, kadhabta. Ikaw butbuton ka. Sa adlaw sa paghukom, mingon si Allah subhanahu wa ta'ala, ikaw butbuton ka. Ngano man unsay rason nganong niingon si Allah subhanahu wa ta'ala na? Anong sa tingin niyo mga kapatid? Bakit niya sinabi? Bakit sinabihan niya yun? Namatay gud siya. Nakipaglaban siya para kay Allah subhanahu wa ta'ala, pero ang giingon ni Allah subhanahu wa ta'ala, ikaw ay sinungaling, nagsinungaling ka. Sinungaling ka, butbuton kang dako. Para inon siyang isog. Ingon si Propeta Muhammad, lakinnaka qatalta lianna yuqal jariun. Nagsyahid ka, nakipaglaban ka para kang Allah subhanahu wa ta'ala, aron ingnon kas mga tao nga isog. Nakiglaban siya, martir. Ang iya ding intensyon, dili para kang Allah. Aron ingnon siya sa mga tao, ay isuga ni ko namatay gud siya kay perting isuga. Mo nagiinan siya ni Allah subhanahu wa ta'ala, butbuton kang dako. Nakipaglaban ka, nasyahid ka, namartir ka, aron ingnon ka sa mga tao nga isog nga tao. Na delikado. Perting delikaduha. Mao na nga atog yung kung naatay mga buhat, pangutanon nato atong kaugalingon. Kanong imo man ang gibuhat? Para ba nga ingnon ka nga masipag na tao? Para sabihan ka ba na na isog? 'Di ba? Faqad qil thumma umira bihi fasuhiba ala wajhihi hatta ulqiya fin nar. Subhanallah. Guruyon siya sa anghel, padulong sa impierno, ug iumod ang iyahang naong. Hangtod mahilis, iumod jud ang kanijong naong, iumod kaning gunitan ba? Iumod sa anghel, ug inig kaumod na guba ang naong, ay labay sa impierno. Mo na silang tulo. Mo ni ang una, kay tulo man ni sila kabuk nga unang makasulod sa sa impierno. Kaning tulo. Ang una katong nakipaglaban, namatay siya, namartir siya, pero di ay ang iyahang intensyon dili para kang Allah, aron ingnon ra siya nga
isog. Delikado. Ikaduha, wa rajulun nata'allama al-ilma wa 'allamah. Ang ikaduha nga kuan kadtong nag-eskwela sa Islam. Ni-eskwela sa Islam. Nagtudlo Quran, nagtudlo og mga Islamic studies. Wa qara al-Quran og nagabasa og Quran. Fa utiya bihi fa'arafahu ni'mahu fa'arafaha. Og iyang gipahibalo sa iya ang mga kainaman niya na og iyang naibaw-an qala fima fa'alta fiha, nganong gibuhat man na nimo? Bakit ka nag-aaral sa Islam? Bakit ka nagbabasa ng Quran? Nganong nag-eskwela man ka sa Islam? Nganong nagbasa man ka Quran? Gipangutana siya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ingon niya qal ta'alamtu al-ilma wa 'allamtuhu wa qara'tu fika al-Quran. Ingon niya nagkat-on ko ug ako ang gisabuhay ug nagbasa ko og Quran para sa imo ya Allah. Ingon niya. Ingon si Allah subhanahu wa ta'ala, kadabta. Namutbot ka. Butbuton kang dako. Ingon si Allah subhanahu wa ta'ala. Walakinnaka ta'allamta al-ilma liyuqal 'alimun. Subhanallah. Nagtudlo ka og Quran, nagbasa kag Quran, nag-study kag Islam aron ingnon ka nga alim. Aron ingnon ka nga tawo nga adunay kahibalo. Aron ingnon ka nga ustad. Aron ingnon ka nga sheikh. Aron ingnon ka nga qari. Nagabasa og Quran. Kaya nga naman nag-aral din siya Islam, nagbasa din Quran aron unsa? Pakitang tao di ay ang nahitabo. Mo ni nakabag kuan dira. Mo ni nakadaot. Ha? Lahi ang intensyon. Subhanallah. Ilo ustad, sheikh, ustad. Pero ang intensyon di ay dili para kang Allah subhanahu wa ta'ala. Unsa iyang intensyon? Ha? Pakitang tao. Aron ingnon siya nga, ustad na. Ano yan, sheikh na siya. Grabe nindo tagtingo ka ng tawhana lagi. Mo na nakadaot lagi. So, delikado. Unsa tayo una nga tao? Nga ilabay sa impierno? Katong namartir, syahid. Ikaduha. Alim. Aron ingnon siya nga alim. Tao nga adunay kahibalo sa Islam. Alim, ustad, hafidha, shaykha, ustadha. Hindi sheikha. Basta sheikh, babae. Lalaki. Sheikha, sheikh or naikahibalo nga babae sa Islam. Faqad qil thumma umira bihi fasuhiba ala wajhihi hatta ulqiya fi nar. Subhanallah. Na ay mo kuha niya, iumod iyang naong, ibagnod sa grabing pagkabagnura, og ilabay dito sa impierno, o ato ka dito. Kay riya-riya man ka. Pakitang tao man ka. Ang anghel di na may anghel nga wala jud siya, di siya makabatig kaluoy. O may iyang trabaho. Taga parusa ra iyang trabaho. So ang anghel nga kuha na kanang inyong nakita nga sige na gingon ba kanang mamana ba pak gagmay kaayo. Cute man na kayo si Cupido ba? Dili na. Anghel nga mo bira nimo, iumod imong naon, ilabay dito sa impierno. Isa bay di mahadlok na nga pag-explain pa lang ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nakakatakot na. How much more kung subhanallah, naway ilayo tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mo'ti ikaduha, karon nang ikatulo.
Ang ikatulo, wa rajulun wasa'allahu alayhi wa a'tahu min asnafil mali kulli. Usa ka tawo nga gihatagan ni Allah subhanahu wa ta'ala og daghan nga bahandi, gipadato ni Allah subhanahu wa ta'ala aning kalibutan. Pinayaman, binigyan ng maraming kayamanan. Fa'utiya bihi fa'arafahu ni'mahu fa'arafaha. Faqal, fama alimta fiha. Ang katong kayamanan, iyahang gibuhos. Iyon siya para kang Allah subhanahu wa ta'ala. Gipangutan naman siya ni Allah. Ganun imo nang gibuhat. Ingon siya, sana ba yun Ingon niya, ma taraktu min sabilin tuhibbu an yunfaqa fiha illa an faqtu fiha lak. Ingon niya, ya Allah, yung kayamanan na biniyaya mo sa akin ay ginastos ko para sa iyo. Lillahi ta'ala, nagpatayo ako ng maraming masjid, maraming wuduhan, nagsadaka ako, tanan, gibuhos niya, wali. Ang yang balay, gamay ra di kayo, ganun, normal ra ba? Kay ang yang kayamanan, yang kadato, yang hatag. Pero ang yang intensyon, problema. Ingon niya, akong gibuhos ang mga biyaya ya Allah para sa imuha, para makatabang sa lahat ng kamusliman, para makapatayo ng mga masjid, ng mga wuduan, ng mga patubig, ng mga sadaka, ng mga ano pa dyan, madriesh. Pero anong sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala? Ikaw, butbuton jud kang tawhana ka ba? Kadzabta. Sinungaling ka. Walakinnaka fa'alta liyuqal, tungod imuhan ng gibuhat aron ingnon ka huwal jawadun. Aron ingnon ka nga manggihatagon, manggitabangon, ano na? Manggitabangon? Matinabangon. Manggitabangon ano? Manggitabangon. Unsa ba na? Tanan, maghatag og mga sadaka, matinabangon. Mo na iyang giingon aron ingnon siya sa mga tao, matinabangon, mapaggawa ng kabutihan. Kay ang iya ding intensyon, sakto ang mga binuhatan niya. Dito lang namali siya sa iyahang intensyon. Wala man tay matago ni Allah subhanahu wa ta'ala. Walay matago gyud. Makaingon jud ta nga wala gyud matago. Matago pag atong intensyon sa kaning tao. Pati mga anghel dili wala sila kabalo kung unsay sulod sa atong intensyon. Pati si iblis, si syaitan, wala kabalo kung unsay anong laman ng ating puso. Yan ay pagitan mo at pagitan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Diyan yung alam niya. Alam ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya wala gyud tay matago ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ingon ni Allah, namutbot lagi ka, gana na aron maingnon ka nga mangitabangon, naghatag og sadaka, og niabot na pod ang anghel. Kaning anghel tigbit ko ra dyan tig parusa. Mudmud na pod ang katong ikatulo. Imudmud pak bagnos og asa labay dito sa impierno. A'udzu billahi min dzalik. Na'udzu billahi min dzalik. Motoy tulo ka tao nga unang ilabay sa kalayo sa impierno. Unsa tunguna? Na martir, na syahid. Ikaduha, alim. Ikatulo, katong iyahang gigasto ang iyahang bahandi, mayaman nga binuhos niya lahat ng pira niya. Nagpatayo ng 700,000 na ano, 700.
100 masajid or nagasadaka, lahat ng yaman niya ginastos niya para sa Allah. Para sa kanya, para sa Allah, pero sa puso pala niya, yun ay pakitang tao. So ganun mga kapatid, ganun kadelikado ang tinatawag na riya. Og ang riya sa ato ang naisgutan, unsa man to siya? Mas gikahadlukan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaysa kang Dajjal. Na delikado lagi. Mo na nga ug natay mga buhat kani ask natin yung sarili natin. Ask yourself first. Why did you do that? English to ha? Why did you do that? Ask yourself. Tanungin mo yung sarili mo. Bakit mo ginawa yun? Yan ang imo man tong gibuhat. Kay sayang pod ang atong kahago, ang atong kakugi. Kung ang atong intensyon dili di ay para kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mabitaw to ang unang hadith nga ato ang naisgutan nga sa adlaw sa paghukom tipunon tong mga nauna nga nasa yamul qiyama og katong mga last ug naay mutawag sa ilaha o kadtong mga naga-share adto mo dito sa katong inyo ang gi-share kan adto mo dito pangigtabang ayaw sa Allah Subhanahu wa Ta'ala kasi Allah wala gyud nang inahanglan sa inyo ha. Hindi nangangailangan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa inyo. Doon kayo banda. O sino bang mag-ano sa inyo diyan? Wala namang ibang Diyos na magbibigay ng hukom para sa inyo. Si Allah Subhanahu wa Ta'ala lang. Wala jud moy padulngan. Asa naman yan nga grabing hadlok ra ba gyud? Sa adlaw sa paghukom. Sa adlaw sa paghukom, pirting hadlok ka. Wala tay madawdaw. Kung ang madala ra gyud nato o sa madala nato sa pikas kinabuhi. Mabuti at masamang gawa ra gyud. Mao ra gyud nay madala nato. Unya og dagan og masamang gawa. Asa ba ta mangangkong ani? Perting lisura ra ba gyud? Okay ra unta og usa ka adlaw ra ta dira sa kuan. Ang diri sa kalibutan naaway forever. Pikas kinabuhi nay forever. O na nga sa diri pa lang ta sa kalibutan ang pinga nato ang ato ang kaugalingon tanong. Paano yung hindi nakarating sa kanila yung Islam? Hindi nakarating sa kanila yung Islam. Wala naman sa Islam, diba? May mga nagsasabi na sila ay may magdadawa para sa kanila patungkol sa Islam sa kabilang buhay. At ang sabi ay papaanuhin sila, papipiliin ba? O di kaya may sabi, kasi maraming riwaya o yung mga kasabihan ng mga ulama na papiliin sila. Ito, parang bigyan ng pagsubok at saka kung doon mapipili, depende sa pipiliin nila. At least na ano sila sa kanilang mga nadawahan muna sila. Yung mga Christian na special trial, like, hindi sila normal. Yung mga ano kasi tinatawag sila na gayro akil nung hindi sila obligado na sundin yung Islam. Tsaka Christian sila, wala naman silang, hindi mo naman pwedeng dawahan yan, hindi din makaintindi eh. So, ganun din. Bigyan sila ng pagsubok. Kayong mga nabuang ba, kanang baliw talaga, ng pagpanganak niya talaga, baliw, kahit ano pang relihiyon niya o ano, kahit sa Islam pa, ay bibigyan siya ng ano. Kasi, hindi naman pwede na paparusahan
Yung wala siyang alam, bakit ako nasa impyerno na walang dumating sa akin na mensahe.